sa bukid at tutadatos lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita tong duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw ra. What's up mga Gahi? I'm Born to be Cool and welcome to Born to be Cool Vlogs. Mapabiling may Gahi. Mapabiling may Gahi. Thank you for clicking on this video. If you're a new viewer, don't forget to subscribe and click the notification bell and don't miss any of my uploads. So for today's video, maadto mi sa kuan sa CANJAHAWON NIPA HUT HOMESTay. Alagyanan diri is murag lisod kaayo, so diri ra mi taman. Maglakaw na lang mi, mag-walking mi. Woo! Alam mo yung smile. Magkadala utuan, lupad. Ano siya entrance? Kay saan pagsulod na to? Walay entrance. So lakaw ra mi diri kay kuan murag lisod kay siya agian og motor niya. Feeling na ako kay murag layo pagid ni kaayo. So struggle kay ni. Dala ni siyang pasingot. Murag layo pag kaayo siya. Kita na og motor. Murag mo na ni. Boy, duol na dagway ta boy. Duol na ta boy. Naano mi motor boy, basig mo na boy. Mao na ginisiya kay dead end naman siya niya. Dagan kay mga motor no. Mao na jud ni. Mao na ni boy. Dagan mo kay motor boy. Ice cream night cake. Palingga paminaw sa ako ang istorya asa kakaroon ay lakaw pa doon ako diha. Pasensya na sa akong mga batik nga istorya. Namiss na kayo tika alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita tong duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw ra. Ang perming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Ben wrote this part. Di jud ka mahasol dito. Ako'y bahala nimo. Balitag pagkaon na imong paborito. Sugod tag alas 8, laos nag alas 3. Di ma-stress, nako'y S. Dagkuti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View.
So lami kay itong pagpadulong no kay galusok nya kani kay papauli na mi. Angat kayo. Angat kayo. Run. Layo-layo ko ba ito? Wala. Hanga kayo siya niya na pag bata nga na marayig. Pakugos gailak. Kira ka dia boy? Apit lagi boy. Ayo kayo to oh. Lingaw kay siya Roy. So, para sa mga muan ni no, ready daan inyong driving skills kay inani rin yung agian. Manang wala minilahos kay mga baying manang kauban, mga hadlock. Exercise pud ni. Moro na inyong agian. So kung maaari mo dre, mag-practice daan mo drive. Ngayon na ni kadaka ang kuan. Agianan. Nga, okay ra mo? Okay ra mo ha? Walay bukaran eh, huwag ilaw. Ino ka ayon. Bikin angat-angat gumaya ba? Tabula na ko kuha. Ore. Angat jud. Klaro kayo? Na, No, dara ah. nakakawat na pagtanaman. No, luy ah. Barog. Yan kan igor pa na ipabarter. So we're here at Tauhay. So ang plano na mo is magkuhan daw midre, mag milk tea. Tumang snack midre na. So itong lang taon nagkuhan. Insay lang mga milk tea, then lami pa siya. So let's go. Unfortunately, wala may nakapang milk tea kay na magud sila Happy Father's Day nga buffet. Nya exclusive lang siya from 5:30 to 10 PM. A few moments later. So, niulit na lang may kay kuan man na platan man to si Sheena, no? Ang plano na mo nga mga unsa Bolivar wa gyud na dayon kinagabihan. So manihapon na lang may. Sa mo to siya among pagpanglaag dito sa Canjahawon. So if you like this video, give me a big thumbs up, comment, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell. Don't miss any of my uploads. Magpabilin tang Gahi. Thank you for watching. Bye-bye.